nag-decide me, hello po tayo. Hi, hello. Nag-decide me nga mupalit me og bag-ong aircon kay ang among aircon ang kaedad na. So nagkahinay na og bugnaw. Di gyud kadyo init. Dili na siya kanang maka ug banha na sad nya tungod sa iyang kadugay. Kaedad rin sa akong anak mga more than 10 years lang among aircon. So hiingon ang technician nga mo palit kami og bagong aircon kay kas ako kaadyo og electricity. So naglibog mo kung unsay among balito. Labi na rin libog, naglibog sa budget, naglibog kung unsay maadyo. Labi sa dre gusto pud og kinabag-o og ako pud naglibog sa ko kay ako pud ang magdesisyon gadyo kung unsa gadyo ang maglibog. So naka-decide me mag-pick pack boom na lang sila. Unsay imo? Spray type. Couple spray type imo. O ang imo window type nga LG pero kanang kwan gyapon inverter. Ang imo window type nga LG inverter. Ang imo couple spray type inverter gyapon. Ang among financially supporter dili secretary, treasurer, financer, so maoy mag referee nilang duha. Okay. Sige. Go. Ano sa referee tay o kinsay 3 point, maka 3 points, maoy makadaog ang iya split type. Sa kang saki, at kang kude window type. So ang ikaw maoy mag-referee kung kinsay makadaog. Kay ikaw may mo palit. Oh, ang katong kang kude 28,000. 25,000. Oh, sige. Sige, go. One round ra. Mag-counting og maka 3 points mo ay makadaog. Oh, sige. Pick. Pick, pack, boom. Oh, again. Sige. Kabayo man di. Ha? Kabayo. Kinsa mo day? Sige, go. Pick, pack, boom. Oh, kang saki 1 point. Sige. Pick, Pack, pack, boom. boom. Pagmamawir mo na. Go, go, go. Sige, go. Uy, suportahin o. Sige, sige, sige. 2 points lang kang kuya. O, wala kay points. Sige na, go. Pick, pack, boom. Pick, pack, boom. O, usa kang okay, 1 point. Kang kude, 1 point kang kude. Pick, pack, boom. Uy, hala! Sabay nga ni gana. Equal. Tay. Tahan. Sige, go. Big pack boom. Bisa may winner tayo. Oh, sige, iisa ang kamot. Congratulations. So, atong tanaon guys kung ang nakadaog mao bay amo paliton. Okay. So, ngadto na mi kay aron mo pili na mi order. Okay, bye. Di ana guys. Mao ni ang daan na mga aircon. So, basin madahan hinaho sa ako ananay ngadto sa Matalom kay na may usa ka kwarto nga way aircon. So, pwede pa man ni magamit pagtiyagaan pa pero mao lagi na as in dili nagadyog siya kaadyo now pero ug di pud kaadyo init ang panahon ug na man sa siya mapurog pa man pud ni ang atong tuhod pero lamang sige na lang butangan og freon every 6 months so hasol naman kaadyo so kung naduni na ho sa Matalom katag sa raman ni na mo gamiton kami kung mauli ra pud mi ngadto ada do na mga hong pamilya maro po among igamit ingani so dili madali og kahurot ang freon. Okay guys, niabot na ang aircon nga among gi-order. So nakapagdesisyonan jud namo nga window type na lamang ang among gi-order kay. Yan na guys, naka-install na ang among ipili nga
air condition nga window type. So maayo unta nga tinuod ni nga maka 70% energy saving ta sa electricity. Nya nice gud siya kay in kuha ni siya 10 years